Alright, ang atong oras alas 8, alas 9. Sukitidos, untak na sa buntag mga higala. Inyong higala, Benji Dalisik, live diri sa may Barangay Mambaling, no? O boss mismo sa may taytayan sa Barangay Mambaling niya itong Dagbay sa Subo mga higala. Kining sakinan ngayon nakita karon gibaragyan ni Ray Cortez, no? Ang gibanhigan karon buntag diri mismo sa yang mo palang paghuman siguro programa ni Ray Cortez mga higala. Ang gibanhigan kini sa nagmotor o niya samdan among black timer anchorman nga si Ray Cortez mga higala. Mo ni nagpasa ng dugo dili makita ninyo yung dugo, no? Sa may gawas bahin mga higala. O gagawin ang maong nga biktima o maong nga black timer anchorman nga si Ray Cortez gidala karon sa balay tabalanan. Wa pa tayo initial nga update kung kumusta ang status sa mga biktima mga higala. Kagay na bago pa lang gid. Boss, ayos mo kayo. Mao pa lang gid boss. Mao pa lang gid nagkuha programa ang maong nga kuha na maong black timer anchorman mo ni ang DYRB no mga igsuon mga bay. Ni bagi din eh, ani. Di ba asa ni bagi? Sumali no. Ang iyang asigan mga higala. Posibleng mao pa lang gid ang pag-naaw gini mao nga black timer anchorman nga si Ray Cortez kagay na ato ba kita gali nga na programa to sayang programa nga Encuentro ato hinabi sa ning mga tanod boss. Sa yung kuan ba pag-respond ninyo kay na o sino ko ang impormasyon ang kuan jo pag-abot na mo kay alarman kay pare kay nako nagipusin nanay pulis daan si anya pagkuan ana ang mga pulis nangita mi sa mga kabham kitang kabham Ano ko na sa sakay. Padung na siya ba yan? Sikon sa interacting sa kuan sa istorya sa pulis nako ni ka-posting dia damay na kuan nako ni mga tao dia sa unahan nga galit lang usa nga na ini kuan motor mo ito pila ka boto daw Saraman pasara ka boto ay si so ang ahano igo ni Ray Cortez basta ko ka kuan Sa kuan ba? Dili sa. Dugan. ilok ba Oh, lapos ko na dire kon si Sir Kabansay. ay si Lapos. sige salamat ha mga tanod sa Barangay Mambaling mga higala ang atong na-interview karon dili pa lang dugay no kini nga pagpamusil angol di pa ta maga silati kon unsay status sa mga biktima nga si Ray Cortez mga higala kay bago pa lagi na programa sa iyang programang Encuentro sa Lampol no anya naog dire pag naog sa kasi sa kita mga bay kini mao nga biktima nga si Ray Cortez pagsakay dire gibalhigan siya gani makita ninyo nga dunay mga kuan kaning kuan ning unod o kani unod no mga kaisunan so nidagan si Ray Cortez dire pagdagan niya mo ni nagpasa ang dugo dire pita mga kaisunan nya ato hinabiyon ni dire ang kuan okay morning kasabol morning DYRB Sotso pasado man to sige pusil, di ba? Oo, niya. Mas natulan na siya nato. Bago mo ko nabot yan. Kinsa na yung kuan? Kinsa na yung gwardiya diri kaniya pagitabo? Wala pa. Oh, pay gwardiya. Wala man ni guard siya. So Basta, single post dai mo diri. Og di ka maabot way gwardiya dai ni diri nga compound. siya na. Ilahaman ni. Ilahaman ni kupawan diri sir. Kaya magbibantayan. Mari pasubas compound. Ay, asa man sa kana gwardiya? Usa man ka diri? ha ano di ba Tak ka magod kasi mabraw. so mga tanan natin dire mga higala kasampol ka ba kasulod na David no dako yan yung lugar dire mo basubas compound ni Ang sa oras sa mo na duglan, buto. Ha? Das 9. Pasado na.
Pasado na. Ila ka buto gyud man dungog. Sara, buto. Usara. Yan nakahibaw na yun ka nga si Ray Cortez ang gipusil. Wala ko ba, dili naman ko. So. Ito naman ang Guardia. Salamat Subas yun. compound, no? Pakubas compound mga higala ang ganing kuan murag na nila sud ang ganing DYRB nga bag-o sibian karon sa DYRB mga kaisudan diri mismo sa may Pakubas compound sa barangay Pakubas kasambolo Pakubas compound sa barangay Bambaling sakop ning Dakbayan sa Subo mga higala. Sa mga viewers so kato mga bago pala nag-tune in sa Health TV Cebu may buntag kaniyo mga higala. Yung higala Benji Delisik ato gitubag kinig kuan karon kining alarma sa nahitabong shooting incident diri mismo sa may gawa sa DYRB no ang biktima mao si Ray Cortez mga higala onya mo ni situation karon mo ni sa kinan mga higala kun dunay plate number Yankee Lima Mama 801 kaning mga kuan kining mga biktima ang driver og owner ni si Ray Cortez nagpasad pagdugo diri nabita mga higala man kini giposil og banigan so wala pa may suspect. Now right in tandem gingong ang biktima dunay samat pinisulan sayang dughan sa to nakuha ang impormasyon mga higala ato pa sa tao sa Mambaling Police Station kon onsay status sa biktima nga si Ray Cortez umagini ka karong buntag diri mismo gawa sa sakanan ato mga sa DYRB mga sukintig paminaw. Kini higala Benji Delisik pinag-alabas ug dagunang balita karon nga buntag kalabot sa pagpamusil angol kang Ray Cortez o sa ka black timer anchorman sa DYRB mga higala. Benji Delisik, salamat may buntag sa Health TV Cebu.